Masanaandan ako mong pinumduman pagbalik, ha? Nga ang atong hotline or linya nga alang kaninyo. Ako guning gigahin na linya alang kaninyo. 0905-142-8720. So, bisag unsa, ha? Ay mong panagana kang Fred Amora. We have been together for the past 12 years. O mag-3 katuig na ganita, no? Pareho lang gihapon ang atong linya. Wala na usab. So gamita ka na sa bisan unsa nga pangutana. Bisan unsa nga reklamo. Basta ang tumong lang yun. Kaayuhan sa atong kinabuhi, kaayuhan sa katilingban, andito lang si Fred Amora. Andam nga mo aksyon o mo tubag sa inyong mga pangutana. 0905-142-8720. Ket, alang kaninyo ka na nga maong cell number.